For this video guys no, na tayo nakitang manok diri sa atong nataran, atong gisugasuroy-suroy, atong gisignit ug atong giihaw. Kay wa man tay panud-an, diskitahan ang manok sa silingan guys. Ug karon guys, ato na ning pagkuhan og mga tinai para mato nang maluto ug atong nang sugdan kay murag kahapon na guys no. Wala tay sudan ato ning panihapon nga atong nakuha nga manok sa silingan, perting muka mantika ni guys no. Ug ato nang isang gitadtad, uy. Usa man dahil ito buhaton guys. Tagtarog pino-pino guys. Arong mudaghan. Kaya murag piso-piso pa ni guys no. Murag alanganin pa ni guys. Muna ito nga pino-pinhog tadtad. Ana mo na para mo daghan ng karne. Pino-pinohon ginagtadtad guys. Tanawa guys no. Ang butiko na guys no, gihiwa og kaupat guys. Ana mo na sa mga tipid dito guys. O mo na ni ang tanang karne sa manok guys nga sa silingan nagikan kay arong og data po tayo mga kapayas nga ato gisagol sa atong tinula. Siyempre natay kabunggay ay buwak-buwak sa sabaw og natay mga panakot ug natay ahos pud guys no. O karon guys ang ato na ni slice ang atong mga panakot guys no, kay ato nga gisahon ni guys arong muhumot ang atong niluto og mawala po ang lansa sa manok kinig itong tinulahon guys. Hindi na ito na hotdog ng Bombay guys kay katunga na itong gamiton ng guys kay siyempre tipid ta guys kay pordroy man ta guys. Tipid-tipid ta mga panakot guys. Ug ato ning slice og pino-pino guys. Ana man na pinuhon jud ang slice guys arong mudaghan. Tanaw guys. Ug ano pa yawas guys no ato pag slice og pino arong mudaghan siya guys ug apel. Ano tanan guys ang mga panakot nga ato ang gisahon para sa atong tinula guys. So karon guys no isa ato na ning tagarog mantika na atong kaldero guys kay arong nasugdan na to gisa. O siyempre guys gining kalduha guys gikan ni gitak-ang gihaon na lang pod kay dugay man na human sa atong pag hinlo sa atong manok. Gikuha na ang kaldero lang guys ug gisabuan itong mantika guys no kay para ug ato ning gitak-ang ug balik ang atong kaldero guys no para muinit ang mantika. O siyempre ato na pong ilunod ning ato ang mga panakot diri guys no para mo siyempre guys mo na ang mga panakot nga atong igisa. Ato na ilunod guys no. Ato na yung pagod-pagoron guys. Ano na to ilunod ang atong manok guys no para sa atong tinola guys para mahumot-humot si guys no. Ano na guys ato po ni siya nga mikas-mikuson niya guys no kay arong mo kuan po yung mantika guys ba na piti-piti ang mantika guys. Ato na kuhatag luag ato na mikas-mikuson guys para mahumot-humot po guys no. Pertig nga mi ani guys no ang resulta ni guys ba. Kini pagluto guys no is inatura ni pagluto guys. Siyempre kagkuhatag takob sa kaldero guys kay perting inita sa atong tiyan ni kayo guys. Wala sa liftan na natog takob sa kaldero o dana guys no. Hapit na nimo brown ni atong panakot guys. Siyempre wala na ato nang ilunod ni atong manok guys para magisa na. Siyempre ana man na guys. Kubra pa ni guys hurot na po ning kanon isang kaldero ni guys. Piti good guys. Ana man na mati gina guys para magpiti. Piti good oy piti oy. Ana na guys siyempre ato na po ning mikos-mikoson guys para ato po lundan na po nato nagtangad guys no nainigisa para mo ano humot siya guys no masagol ang baho sa tanglad sa karne guys. Ana man na guys mikos-mikoson guys. Tama na maluto-luto ang atong karne sa manok. Ana man na guys pabutan nato nag mga kardyo guys no. Ato pa ning taklubag balik guys kerong maluto-luto ang karne. Muna ni guys no gibutangan ako din yung pamintang gamay guys. Arong mo nasa lasa po guys ba arong inon pug mao guys. Butangan natin ng paminta gagmay ra pug paminta guys kay crack laban ni guys no is manglutaw po ni guys no kato nga daghanon. Sakto na guys. Siyempre kurawog balik sa naog mo na ni guys. Para action nagkaluto ning karne guys no. Gato na ning siyempre guys mo na ni atong tubigan na po ni nato ni og sa ka 1.5. Ana na guys sa maday luto nga tirada ni guys lami kayo na guys. Ana man na sama na oy nawa guys gamituon ang sabaw guys ato ang tinula guys. Basta Bisaya sa silingan guys lami gyud na guys.
basta di ato mo na yang resulta guys, yung aksyon nagbukaw guys no, ang ato ang sabaw sa atong tinula. O karon guys, ato na ilunod yung ato ang kapayas para muhumok po yan, nag-aksyon siya kabukaw guys, para mo sabay siya guys ba, para mo humok ang kapayas sinig bukaw. Ato din nga hinayag kumot agoy yung baksik pag guys ang sa kining kamot na guys nang hunaw gani ko ni gahapon guys, gahapon po ko nang hunaw. Na simple na hindog gyud na guys kasi kumot-kumot. Sa man dai kita may mukaon, ana yun na kumot-kumot yun na guys. Matik na guys ang tawag guys mantikag taman guys ang ato ang tinulang ang Bisaya gikan sa silingan guys. Matik man na mo na ni guys. Ato na po ng abrihan guys kay murag bukaw guys kung ato po na timplahan o asin nawa guys saka silupin atong ibutang asin na guys. Arong mo taga mo guys ba arong mo lami tanawa guys tungangan po ganito na guys sang bakuhoan tanawa tungangan po na sang puryot guys. Matik man na guys arong parat-parat og mo lami-lami ba simpre atong di mawa ni atong magic syrup guys nga pang kapada sa lami sa ato ang sabaw. Ana man na tanawa guys lami kayo. Simpre mikos-mikos na po na to ro matunaw ang asin ug atong magic syrup nga atong timpla. Simpre naman na og simpre ato dai po nga tilawan guys kung sakto na ba ang timplada sa atong sabaw. Tanawa guys man lami guys mantika guys bukaw-bukaw ang tubig guys ana man na guys sakto na kayo na guys. Hurot na po ang atong sako ning luto ning hukka dili guys. Simpre ato ilunod na po ni atong kamunggay guys na arong buwak-buwakan ni atong sabaw guys. Nawa perting pagkasabuwas sa kamunggay guys wa man mutunong kadakos buho guys wa jud mutunong ang kamunggay tanan. Ana man na guys no, di mo ta perfect guys para mo masakto ta tanan. Ana man na guys. Siyempre atong kilawan guys kung sabaw na po guys matik na guys lami na kayo na goods guys. Guys okay bato na to ng kapayas nga humok guys. Payas na ikuwag ni guys na humok perti na yung lami guys. Okay na kayo ang atong timplada sa atong tinula. Kaduha na itong tilawi guys. Sakto goods na kayo guys. Goods na goods. Okay na guys. Maghatuwa na kayo guys no. Siyempre tagaan na ito atong silingan nga guys no. Sakto na humok na ang atong kapayas. Ito nung siyang haunon guys kay mga unat na guys kay sakto na ang atong luto. Ito rin haunon guys. Haunon guys kay maho itikti rin sabaw. Matik na guys haunon gina para